Aw, sige day, ali na, sakay na. Sige ya, masakay na kuya. Sige day, yaon sa man, okay na. Okay na ya. Sige day, kay larga na ta. Nausa man ya. Oy! Dugaya pa ko gisundo ni kuya, oy. Kabalong ang mga tao gasigig lantaw sa ako ah. Maalaan na lang taani nga abangan. At kung ako naman ang mag-aasawa, uha, pipiliin ko ang anak ng gabasero. Gabas siya, gabas ako, maginab sanay ming duha, hangtod nga masakpan sa mama. Grabe pagkalaayan ni kinabuhi ah. Basta wa kay kwarta, wa po'y barkada mo kuyog sa imuha. Pero kung daghan kay kwarta, magbaha pod ang mga barkada. Uy, humba! Yati, lamiad dila ag pinapiti, uy! Dugaya jud ni kuya, uy. Hala! Yati! Nahubo! Oh shit! Nahubo! Sus, grabe pagkalami. Uy, Klaro kay bagaatang gini sa kasakyan. Sus, og naa pa lang ko'y motor day. Ibalancer kita ka, bahala kita rang duha. Uy, kaninay motor. Karong ka, impaso ka sa kuha. Magbasa gina imo ha. Hay, naunsa naman ni, uy. Wa pa man gihapon kukuha, ah. Nakahubo na ko ginulat niya. Kani, nindot nga motor. Pero ang problema kay di jud ko kabalo mo drive og motor. Haw, itulod na lang tani. Sakay ka, day. Hala, namasahiro kaya? O, day, na masahiro. Unsa man, masakay ka? Musakay na lang siguro ko sa imuha ya kay dugay magkaayo ang magkuha sa kuha. Aw, sige day, ali na, sakay na. Sige ya, musakay na kuya. Sige day, yaon sa man, okay na. Okay na ya. Sige day, kay larga na ta. Nausa man ya. Oy! Unsa may naunsa? Ngano giagak man nimo ni motor? Wala man nimo ni paandara? Ay, nahutdan man guni og gasolina. Ay buang masiguro kang tawhana ka. Manaog ko bi. Pagkamalasa.